Dikit na lang kasi. Kuan! Punuan sa paluwa. Diyan guys! Ha? Sila ne? Kami. Ikaw! Ikaw ko, wala ilutuon. Sasaw! Hala! Wala ilutuon si Esther kay gikaon na namo. Mga unta guys. Kamis. Punta Cross. Kawawa, bro. May ka. Buwaran sa ubay. Hindi mo man pretty. Hagi. Tawong, tag-skill. Sila, let's go. Hi guys! Madong buntag! Welcome to my channel. Ako na po ni si Flor de Lisa. Padung ko sa Katipunan kay masikaso ko sang humay-gamay dito. Di sir, kay namugan sa kapasakto sang ban. Kay kanila laging kuan, kaning panahon karon nga rang sira mo sakay. Unja, kay bawa nang manunoy nga COVID, limbarok ning manunoy COVID sa. Tatada pa ko nagruwat. Sa mudto na init na kay kan pa malagi ning init. Pagbod ko sang humay ka nang itom na. Ang sisir kasi pa magkasoy sa pasahero na kay kung sa pila kay walag kaning way musakay karong panahon na tagsalway pasahero. Anja sisir ren si Za mutana ko sa ang mga videos. Ato kalimte sir ha Flor de Lisa Borato. Asa man indo sir ang pangutanon. Nasa Ija. Ang amuha Tagbilaran. Ja, Tagbilaran City. sa kanya mo sir. Alan Roloma. Oh, Alan. Sakay mo ani kada buntag 5:30 AM kada buntag ni sa padung gikan sa Tagbilaran padung sa Ubay. Kada buntag ni schedule. Mao na yaw ruta kada adlaw. Unsa nagpasalamat ko guys kay medyo maredali ko makahabol ko sa init. Di mata ko musakay kay nahadlok ko kay wala pasahero. Sa kidnapon ko si Papa. Bitaw joke lang. Kanang money guys di anak. Paskol na. Ja, wag din tayo sa pasahero. Oo. Kanang nay guys ang wala naman sa pagbilan. Kanang shout out sir sa mga pamilya. Mga asawa ka sa dapit. Ta sa Mrs. Yanli. Mga Nagbutan daw ni. Shirley. Hello dia Mrs. Sir. Mga pasahero, sakay na mo. Subscribe sir ha. Flor de Lisa Borato ato kalimti sir. Sige kaliabot ni mo dito maka kita kag-check sir kailan dun sa channel. Anja guys, para to sir dito sa kuan, nakapunta sa Katipunan. Anja. Kanang sawa pa naka-subscribe, paki-subscribe Flor de Lisa Borato YouTube channel. Salamat. Hi guys, sa Zugos Katipunan, mapunta yung pagnagunja. Kanang ni Uwan man jud na naligsik na mga wala naman ko kabuwad jades ate ang nabutan kadudok unja agang ate nagudok-dok dari kon ko ni naiubod sa lubi kisa magkana nakarelate dani kuan kanang ubod ko sa lubi ha utanan ja maghuwat ko kay mutilaw ko kay ko tilaw dani dara guys kuan ni sakto si kasi kare ubod na ubod sa lubi, bugno na manatag, bi, mukhaan ko. Mukhaan mo na. Wa pa ganina. Ano na, hilaw. Nalita. Sitaw sa katayan. Gandari katanaw. Si Pa, si Sario, mga asawa, mga anak, mga pamangkins. Lido. Aplido. Gabalis. Sa kuan, bulon sire ka mamanan. Oh, hilaw de kuno sa kamama nanog sa asa. Bulon sire. Hilaw. Na, kumbatig dik-dik. Taraw kay lami na ron. Lami na sa kanon bisa di palutuon. May hatag be. Alang ang ipo ng gabi. Hara guys. Ito! Lami, nagtingag! Sabi lang. Lami! Makali na siya na. Hi! Bakla, katang-atang. Kalamukat at pamundo. Ang kami, kagsagagtog. Lami ha guys. Oh, dapat eh. Nyari hati lami, tamis. Agal. Palmas lubi. Pabud ba? Lami ah. Anong gipat nante? Lubi kay mga blakin ka. Hi, magkaon ni. Sige, wala siya kaon ko. Wala na ilutuon. Hala.
Wala ilutoon si Esther kay gikaon na namo. Mga unta guys. Tamis. Ilaw mo. Pati mo ang gaba. Gaba. Mukbang mihog. Kuan. Ubod sa lubi. Lami man din ah. Lami man din. Ito. Tulubi nga kawayan man eh. Ang bunyi. Diba makain mo niya? Lami. Pagnanas na ito kung pagkabas mo. Siguro. Ha? Lami ah. Lami eh. Pag magbuhat ako ay, pagmuhan man, nagkaon na lang ubod sa lubi. Lami ah. Shout out day ko ni Eli Gara. So, Jeddah or Saudi? Uy! Huwag ako masadyo. Dato na iligara. Nasa... Mga gara sa luon, tubod ako. Ay, ang tanan. Palma po, palmas. Karoon, tubod ako. Ang tag-ubod. Ang amin. Di ko ang aslita, wala siya utanan. Mahagin ako. Itasok lang. Ito ko yung lamit. Kaya na ko tayo dyan. Baya ba kung maanad? Ba mapatsuri ganina, tiba? Pag-asag, kanang bitsin, baby. Higanahan ko, unsa kayo na may nabilin. Gurot magadang litag, ikit-kit. Ano magadang... Kuan! Punuan sa... Paluwa! Diya, guys! Ha? Sila ni. Kami. Ikaw, hay, mang gihurot? Hay, nabilin! Sorry, lami manggod. Mag-ihod ka. Paluwa! Para sa lubi. Mabuti. Dapat jadi Mag-vlog lagi na connect. Dari man ko kahibaw ni. Vlog lagi. Karang mga buwak ra. Kay ugnay mo palit. Edit, kung saan lisod. Kana mag-edit. Magdili vlog na lagi. Kaini. Hoy! Sa vlog. Tarawan mo mga ako mag-vlog sa mga bulaklak. Daghan man ko bulaklak nga. I-vlog na. Guys! Ari ako bang? Klase man. Mag-iman ako na sa channel. Sa abangin ko na ninyo kayo. Mag-iman ko sa buwak. Hindi ko sa kayo mag-istorya. Mauwaw mo kung saan mo man. Saan mo ko? Bawa ko na si Zach. Nagkuhan ako, kanang na. Hi guys! Dari, Atangi ang ahang mga vlog na mga bulaklak flowers, any kinds of flowers here in Hi guys! Mayroon na may dara agamong. Gidudot-dot ganina. Gidudot-dot nga. Anang naiubod sa lubi. Diara. Uy, init! Diara guys! Nagaramis kuhan, dapis kalsada. Nagaramis tindahan ni atin sa kanang may. Pati daw! Diara guys! Atang tilawan nagkuhan, ubod. Ay, lami, oy! Lami. Kamu to kaka, dali na kayo. Dali na kayo. Dali ako? Ika makitaan. Mga lang ko gamay ni Esther. Tilaw. Tilaw ta. Mora rite? Oh, okay kamay. Uy! Dara guys! Ang ipakita rin sa diadara di alam man di ini si Zag butang sa dynasty. Ito baboy. Ganun ng baboy. Karning baboy. Ay na, mga una. Lami, ito bawa ito kalingkod. Asang karong lingkod. Ato mo ko sa kamera. Ato laging nilalang gani ang hilaw patanawa. Lami. Ano pa kakakalan? Ngami. Go. Sa kay mamutang sa pasatang kay matug alcohol. Magpunit. Takalita. Kaon niyo to sa ubod. Ubod sa lubing. Kanang baboy ti. Nana praplin. Kanang karing baboy. Praplin na kay atong buwad. Ya itlog na ginungag og dapoy. Suka ti, hatag suka. Dara suka o ganas pangpadugas kuan. Pangpadugang sa dugo. Bahala kalita makinamot ko. Tadaan puro. Sakbot ba? Na. Ba. Ganas.
Ay ba? Mani guys, ay tapos ang pagbuhat sa humay. Kuha nakabuhat. Dahil na, kanang item na. Magbuhat na magkakainit. Ay ba? Ay, kamakit lang ka. Magbuhat na ba kay nag-init na? Ay, naku, naku. Yaw ka na, baka limutan, makaiuot eh. Gawa na na, oy. Bait lang. Siya ba? Grabe, nagtingag mag... Ngito. Ngito. Pagdaan, kinapag-ubod. Direct ko lang. Nami hindi pag-ubod, no? Nami ubod. Pero parang sara lagi niya, huwag na magputod lubi. Ha? Magputod Bisa ito. din natin. Natumba? Ano ba? Lisa? Katunay kay kabas diya. Ay guys, ma. Ibog dari kayo, makita ka naglamon-lamon. Mawag ka. Sa ang tubiyag. Hindi. Kaning baboy man na. Ito. Pinaktil na. Hadlok. Hadlok ka ng baboy. Ang baboy. Ang hada ko ng baboy kan kay buhi pa. Paksiw. Na. Kasali ka. Maya na. Dali na, Doy! Masok din sa tila. Oh, wala. Masok din lugi mo. Ako dito. Ang Doy. Ako na yung liste? Pagkabay, ang gidaran eh. Doy, dali na, Doy! Ano siro? Hi guys! Dahil ako pagkamangkan si Ondoy. Mark Joseph za mag-atangin ni zo mag-iwan na pa sa channel. Diyan ulit ako ba ni? Dahil ang mga chicks dia. Oy, si